Kasong cyber libel dakpan kini sa Argao diri First John 14. XFM Police Report. Police Report. Yes, nadakpan sa Argao Municipal Police Station kining usa ka wanted person nga adunay kaso nga cyber libel atol ni sa usa ka law enforcement operation nga gihimo dito sa may barangay kan Banwa lungsod sa Argao. Kining suspect ka dinakpan giilalang sa alias nga Anthony 33 anyos, residente ni sa barangay Konalom lungsod sa Argao. Gidakop ni siya sa tracker team sa Argao Municipal Police Station pinasikar sa warrant of arrest nga gi-issue ni Honorable Mondilin Johnson Misal Martin, Presiding Judge sa Regional Trial Court sa Fed Judicial Region, Branch 65. Kalabot na din ka ihaga kaso ka cyber libel ubos ni sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Gado na ni girekomenda ka piyansa nga 48,000 pesos ang matag kaso. So may nining pagdakop ginaay usab ni Police Colonel Abubakar Udang Manjilan Jr., ang Provincial Director sa Cebu Provincial Police Office Matudia, nga kini kalampusan sa mga operasyon nagpakita sa dedikasyon sa kapulisan sa pagpatuman sa mga mando sa korte o sa pagpanalipod sa balaod dugang paniya nga samtang protektado ang freedom of expression. Kikinahanglan kini nga gamiton sa husto og sulod sa gilatid sa balaod. Gipaniguro usab niya nga ngadto sa publiko ang padayon nilang pagpaningkamot sa pagpatuman sa balaod ug sa pag-execute sa mga warrant of arrest aron sa magpadayon ng kalinaw o kahusay sa tibuok probinsya. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa nagkahiusang Pilipina para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14 sa XFM Report.